Mayong buntag sa tanan. Yan po daw sa Karon ang atong gitawag nga All Souls Day. So kini nga espesyal nga misa gipahinungod gid ni para sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na og angayan lang gyud nga kita anaa sa simbahan mutambong sa misa matag November 2. No, kay para kini sa atong mga mahal sa kinabuhi og usa kini nato nga obligasyon, no, isip nga mga Kristohanon. Ang November 1 ug November 2 usa kana ka obligasyon sa usa ka Kristohanon nga mutambong sa maong misa, no, kay ang kalibutan karon baliktad na. Tuan Hinuon nag-adto nagsuroy-suroy, no. Labi na karon kay na timingan long weekend, no, nagsunod-sunod. Kay Lunes eleksyon, way trabaho, way klase, no, sang uban ang lupad na. Okay, nakalimot na nga isip Kristohanon mao kini ang pinaka-importante nato nga buluhaton. Amen. Niini nga panahon. Amen. Amen. Okay? Ang atong ebanghelyo naghisgot nga kung ang tao mamati sa gisulti ni Ginoong Hesukristo, makabaton siya og kinabuhing dayon. Kita nga niya diri nga buhi pa. Matag Domingo or matag misa mabati nato ang pulong sa Ginoo. No? Og kung ato ning buhaton makabaton kita og kinabuhing dayon. Amen. Amen. We gain eternal life. We will receive eternal life because namati kita sa pulong ni Ginoong Hesukristo. Kung asa sa Ginoong Hesukristo mao ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Okay? And eternal life is not talking about being immortal, no? Ang but pasabot sa kinabuhing dayon dili but pasabot nga mabuhi ka hangtod sa hangtod. No, imong physical nga lawas. Kay inig-adto nato sa langit dili naman ingani ang atong itsura. Wa ganita kabalo kung unsa ang atong itsura. Inig-abot nato sa langit. Okay? So dili na ni mao ato mga dagway. Okay? Kinanglan ato ng sabton. Pader, basig madala pa na ako ang akong giparitoke nga ilong dito sa langit kay mahal ra ba kong gasto rani. Sayang og madugta rani. Dili. Okay? What we will enjoy in heaven is eternal life, a life day and night praising God on His throne. Amen. Yeah. Magsimba o magdaig ta sa Dios adlaw o gabi, mao na atong buhaton dito. The question is, are we prepared for that? Andam bata na. Okay? Kita pa karon ang nagpahinungod ani nga misa para sa ato mga mipanaw nga mga loved ones. Moabot ang panahon nga kita na pod ang misahan. Naa na po'y magpamisa para sa ato Di mata madugay dire. Okay? Kung ato lang yung sabton, no? Kung ato lang ging masabtan, kung unsa kanindot to be with God in heaven, I'm sure kitang tanan dili lisod magpreparar. Okay? Anytime kung pagbuot na sa Ginoo nga kuhaon ta niini nga kalibutan, we will be prepared. Amen. Andam na ta. Why? Because it is very beautiful to be in the presence of God. Amen. Yes. Kung dili ka kasabot ana inigsulod nimo sa simbahan, kung imong pamati dili ka nindutan nga motambong sa misa, how much more will you understand kung unsay naa sa langit? Kining atong gihimo nga misa mao ni ang reflection kung unsa ang naa sa langit. This is the image of heaven. Okay? That is why kita nga mga Kristohan, we are always reminded, dili mo undang ang iglesia sa pagpahinumdom kanatong tanan nga mutambong itag misa. Kung mahimo, dili nato laktawan nga dili maka-attend og misa. Why? Because mauni ang atong preparasyon para sa langit. Okay? How can you praise God in heaven kung diri pa lang daan sa kalibutan?
di ka nakabalo. Right. Ha? How are you going to sing praises? How are you going to glorify the name of God? Kung karon pa lang, diri sa kalibutan, di na takabalo. This is the foretaste of heaven. Patilaw ni sa langit kung unsay naa sa langit. Okay? And our departed loved ones, when we go there, we will meet them there. I don't know kung mag-inilahay pa ba ta dito. But one thing is for sure, sila nga nauna na, they are already enjoying heaven. Okay? Kita nga nabilin, kumbati gyapon. But the fact remains, okay, ang kamatuoran nagpabilin nga mosunod kita nila. Okay? A time will come na kita na pod ang ma-RIP. Rest in peace. That is why let us savor every moment na niata diri sa kalibutan. And eternal life is something that God has promised to every believer. Ang kinabuhing walay katapusan, usa kini kasaad nga gihatag sa Dios sa tanan nga mga magtotoo. Mutuo ba mo dili? Amen. Daghan mga tao, no? Dili mo tuo nga na eternal life. Once they say patay na ang tao, patay na ang tao. Physically, yes. Physical, patay. But ang maong kalag sa maong tao is in heaven. Okay? And some would say nga dili angay magampo sa mga patay. Kay nganong magampo mas patay nga patay naman na, di na nakadungog. Physically, they're dead. Dili man ang ilahang physical nga lawas mao ang naminaw sa ato. But it is their soul who is in heaven. Amen. Yes. Amen. That's why if you look at the Catholic faith, no, ang Katolikong pagtuo, we always ask the intercession of the saints. Mangayo kita og intercession panabang sa mga santos, no? Kinsa man nga mga santos atong nailhan. Walay labot si Jimmy Santos kay artista man to. No? Wa pa to'y labot si Arwin Santos kay basketballista man to. Kinsa man mga santos atong naibaluan, no? Some of us na atay mga personal nga mga santos, no? Saint Michael the Archangel, pray for us. Ano ba? Mga tagtabang. And even our loved ones, we can ask for their intercession. Okay? But sad to say, mo lagi, tungod sa pagkamoderno sa kalibutan, nasagulan sa mga dili mao nga mga pagtulunan, nasagulan sa mga patuo-tuo. No? Pagkalag-kalag, muadtog minteryo, magdalag pagkaon. Saan mo na pagkaon? Naamukaon na kanarma mga bata di as minteryo. Or amigason ra na. Muhalag tag pagkaon. Ano muhalag man tag pagkaon? Makaon ba din na nila? Ang pinaka the best nga atong mabuhat kining inyong gihimo karon, nagtambong sa misa. Amen. Amen. Ngano man, because misa ang ilang gikinahanglan, ang atong mga pag-ampo ang ilang gikinahanglan. Dili na dalan nimo sa pagkaon. Nabita ko sa Facebook, nag-viral, adto sa minteryo, gidad-an og tubleron. Unsaon man nas patay ng tubleron? Amigason ra man na, or worse, kawaton na sa mga bata di askuan. Minteryo, gidad-an sa Jollibee. Ha? May pangpatay na ka Jollibee. Labon sa buhi pa, wagid makatilaw Jollibee. Saan baliktad atong utok ba? Atong patuo-tuo. Na, di ba? Kanang patuo-tuo, balihagan ng patuo-tuo. Unsa may resulta? Uto-uto. Oh. Kanang mutuo ng mga patuo-tuo, uto-uto. Okay? Usahay, matutag minteryo. Mangutana pa kita. Lolo, asa nimo gitaguan tong bulawan nga kuan? Atong himuon nga
magic ang atong mga loved ones. Mangutana pa ta. No? Pader, pwede raman ko dili magsimba kay pag-abot sa sementeryo mag-ampo raman gihapon ko. Ang imong giampo, bless us O Lord. Kay nagdala mo kag pagkaon. Ha? Kini ang nindot kani inyong gihimo. Amen. Yes. Way makatupong ini. Perting lipaya kaayo nila karon. Nasamot unya kay basahon ra ba ang mga pangalan no sa inyong mga loved ones. Samot sila nalipay. Kung mahimo gani kada adlaw pamisahan nato sila. Ngano man because it is good for them and it is good for us. Okay? Mo na nindot kay kining pagtulunan about the purgatory, although wala pa rin nato wala ni gi-adapt pa sa CEC, but the Catholic faith states nga naa ko ni mga kalag nga who will go to the purgatory for cleansing. Usa ka na siya ka lugar nga kung ang tao mahinluan sa sala sa iyang mga uncleanliness sa dihang pagpanaw niya, haya siya musulod sa langit. No? But one thing is for sure, when we go to heaven, God will receive us. We will have eternal life. Okay? Panahon sa Halloween, ang mga tao nagsanina og ungo. Nag-make up og ungo. Unya panahon sa Easter, magpa-bless silang balay aron mawala ang ungo. Ano tanaw atong kanungkon ba? Atong thinking. No? Pag magsugod naglihok-lihok ng mga gamit nato sa balay, manawag sa pari kay magpabindita kanay ungo. Panahon sa October 31, ang yang naong ungo, nagsanina og ungo. Ang ungo nalibog ninyo. No? We have this gitawag nga mga crazy and ridiculous beliefs about these things, but kining November 1 ug 2 are holy days nga balaan kini nga mga adlaw nga para sa mga santos ug para sa atong mga loved ones. So let us honor them, no? And let us remember them. Remember their good works nga ilang nabilin kanato, no? Labi na sa atong mga paryente nga mipanaw na. Let us remember them. Okay? Og again, balik-balikon ginamo ni ang pinaka the best nga legacy nga atong mabilin is mao ang atong pagtuo sa Dios. At least kumupanaw ta ani nga kalibutan, we are assured mismo no nga di na ta mabalaka nga sa atong pamilya kay sila nasayod ta nga nabinlan nato sila sa atong pagtuo. Amen. Amen. Dili nabinlan sa atong mga patuo-tuo. No? Dagan ko pag-open ako sa Facebook ganina. Dagan sa Manila, sa Davao. Dagan kaayo na ay tao dito nga gihimo siguro ng panginabuhian, nagpalina kay ang tanan nga mga gikan sa sementeryo mugawas mulakang sa aso. Kay aron kuno ang kalag dili magsunod-sunod nimo. Ang uban ni adtog Jollibee kay aron dito ra kuno kutob ang ungo. Kuy Ginoo ko. Di ba? Ilang term sa Tagalog, namagpag ba? Namagpag. Kung sa Bisaya, murkag nanaktak ba? No? The only thing that we should believe are the words of Jesus Christ nga nag-ingon nga, I am the resurrection and the life. Yes. And those who believe in me will have eternal life. Amen ba mo, ana? Amen. Mora na angay natong tuuhan. Ayaw na nang lain. Okay? And again, hopefully by next year, we can improve on this. Nga unahon na to ang pagtambong sa misa sa 1 ug 2. No, ayat ta magsuroy-suroy. Ayat ta mag-distribute sa atong mga biko, sa atong mga tabirak, unsa pa na. Ayat ta magbisita sa sementeryo. Okay? Because again, this is not for us. Okay? It's for them. Sa mga santos o sa mga mipanaw na itong loved ones. Amen ba mo, ana? Amen. Please stand.